Okay mga day, maghimo ta og halo-halo no, mao ni ang atong ingredients. Sugo na to tong bana magkuha og snow sa gawas. Okay, na siya snow. O mo ni atong unang ingredients. Ikaduha, saging ug mangga. Unya, of course, ato ang ice cream no, og bisan unsa lang mga mananap diha, og napay Alaska evaporated nga di maklaro. So okay ra na mga day. Og atong stick o. Dami kay na siya og cornflakes mga jay. Ug syempre ito ang snow. Okay, ibutang na nato atong snow diha, paspasanin nato mga jay. Kay wala tay panahon aron maka panihapon na ta mga jay. Okay, sunod kanatong green and red nga ato ang sabana jello. Og ato ang shredded coconut mga jay. Paspasanin nato og ayo mga jay. Okay, mangga. Ibutang nato og mangga ug sunod ato ang saging. Atong ibutang atong saging. Okay, mga jay. Ug ato ang bisan unsa lang mga red munggo man siguro ni mga jay ug kanang naay palm jelly. Ibutang na nato ato ang evaporated milk. Kamo nay bahala og unsa imong ganahan kadaghanon ug sunod ato ang cornflakes mga jay. Unya, of course, ato ang ice cream nga katunga na lang kay nang hatag tas ato ang silingan mga jay. Okay, it is more blessed to give than to receive baya mga jay no. Okay, butangan pa nato ice cream kay akong ba naganahan og ice cream kuno siya. Og tuslo ka na nato og stick o, diara mga jay, hatag nato sa tong bata, iyang panihapon. Halo-halo tutorial, bye!